Mga yamyam kini sa mga lalaking walay kasing-kasing, ang atong tubag, ayaw patuga, ug dili makaya, uyamot maluluyon nga kapalaran, buksi ang panghuna-huna sa mga lalaking walay tumong ug tuyo sa kinabuhi, pamatha sa ilang mga responsibilidad, sa ilang mga asawa, anak ug pamilya. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, ug mosulod ka sa relasyon, siguradua nga ang imong bakos hugot na, kay dili na kanon nga pwede nimong iluwa kung mapasok ka. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, sa imong pagpanikas sa imong kapikas, nasakpan ka man o wala, may dako kang tulubagon sa langit ug sa yuta. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, sa imong pagtalikod sa imong responsibilidad, dili usa lang ang imong napasakitan, imong kapikas, anak ug pamilya, labi ng imong giyatakan ang imong pagkatawo sa imong dautan nga binuhatan. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, ang tawo nga dili moako sa iyang tulubagon, samara nga iyang gipanas ang iyang kaugalingon, mawad-an siyag bili sama sa asin nga mawad-an sa kaparat niini, ug ang kasilag sa mga tawo nga iyang gibiyaan, maglatay sa ilang mga ugat hangtod sa kahangturan. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya. Imo ba di ay nga ikalipay nga ang imong mga anak magtubo nga puno sa pagmahay? Imo ba di ay nga ikalipay nga sila imong ibaylo ngadto sa uban, biyaan ug mag-antos sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, kaysa haligi sa panimalay nawad-an? Imo ba di ay nga ikalipay? Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, kung mubiya ka kay nawala na ka, nalipay o nawad-an na ka og kalipay sa relasyon ninyong duha, pwede kang mubiya pero dili nimo pwedeng biyaan ang mga panginahanglan sa imong mga anak nga gahandom og usa ka amahan. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, kung wala kay planong tindugan, idta ang imong gilubong, ayaw ibilin ang kaulag, kay makaluluoy ang babayi kung kamo magbuwag. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, kitang tanan adunay kagawasan sa mga butang nga atong ganahan, adunay kagawasan sa atong gustong mahitabo sa adlaw nga tanan, apan adunay utlanan ang imong kagawasan kung imo kining gamiton sa kadautan ug mangyata ka sa uban. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, ang pagpasipala sa mga mahuyang ug ang paggamit nimo sa imong gahom, kwarta ug kaalam aron imong makuha ang imong ganahan, usa kadakong sayop nga binuhatan, kaysa kaulahian, ikaw bawian sa tanan ug ibalik nimo ang tanan aron ka makaamgo sa imong mga kalapasan. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, dili lang mga lalaki, naapoy mga babayi nga nagbuhat niini, timan-i sa tanang sayop nga imong binuhatan, adunay tugbang nga karma nga imong pagabayaran. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya, panapos nga yamyam sa tanan nimong binuhatan ug sa tanan nimong desisyon, huna-hunaa ang konsekwensya kung kini maayo o makadaot ba ngadto sa uban.
Nindot mabuhi nga wala kay tulubagon sa imong isig kaingon. Nindot mabuhi nga malinawon ang kasing-kasing ug huna-huna. Nindot ang mabuhi nga walay kabilinggan. Kay kining tanan mga tentasyon ug mga pagsulay lamang, iampo sa kanunay nga ikaw mapaiway ug magpuyo sa kinabuhi nga hamugaway. Ang atong tubag, ayaw patuga ug dili makaya.